karon kay kumpleto na ilang gi-issue na ako nga kinain nga kagiron. Bija do ning mga nagdalag mga shabu ini ron. Tungyagi kahoy ra to, dak magapulos sa lugsug ko ato. Pero karon, haw, magbantay jud mo. Kana, mo'y pinakaunang pasero. Sampulan gyud ako ni Ron. Yapon sir, diretso lang ko sir. Kabuang punong sakay na nagkabi kay gipalusot ka tong kanha. Ay, abi kong diretso ra sir, kay gipadretso ra mo kunin mo adong part 1. Suwa ko na ron. Seryoso na ko ni akong trabaho karon. Di na ko mopasulod bisag gwapo, mabatig na mo. Ako nang ipatsik sa kong kinain, butang bagare. Oh sige sir, no problem na. Ayaw diya kay di kabot akong kinain. Tapos mo na akong kinain na naubos butang. Ay, naunsa man ang kinay ni mo sir nang di man na seryoso sa iyang trabaho? Oh, unsa man ito? Wato yung simhot? Ay, ang simot ay. Unsa may timailan ni mo nang naibang suksok na sir? Ang timailan na kong kinain, ug makasimutig di mao. Muatras na, di muling ko, dun watching, di mo na oh. Ano? Ay, mo na de sir? Oh, mo jud kang porma. Pwede na ka mga play kinain. Ay, dili na sir. Okay na eh. Oh, okay na na. Kina. Sige sir, kay napakoy trip sir. Okay, okay, abing. Sir. Nana puning hampo, hangin, gara, araw. Bula laong. Ano po do? Hoy, hindi po na kahoy man sir. Iro na po di ay. Oh, lain na po. Kaya ito part 1, kahoy ra mo to kung gibulubit-bet. Karon iro na gyud na. Ug nay pagara-gara na po ron, ipalanat na ako giraw. Dat, mapakan ko niya na sir. Magpa-inject ko niya na og anti-tetanus. Ay dili. Ug magtarong ug magpa-inspeksyon. Tanong mo po na ako inspeksyon. Di kaya ito una itsa-itsa na tagbag bilax. Ma-inspection. Tako ron po ni suludan akong gidala. Dulat na ko kung asawa. Darling, pagkalit ko niya. sir lang. Sita ka na ako karon padugay-dugay ka. Bad, ibog na ko asawa na ka. Muna Bidat, di sa ko manggilabot ninyo. Panglarga mo asa mo panibat. Bahalat mga lunod itong lawod. Ang akuhan eh, mag-inspeksyon ra ko. Oh, suri na inspeksyon. Basta punitian na akong asawa kay 13 na katuig nga. Wala gagawas. Karon, dili ko sa inyong bag mo inspeksyon. Sa inyo akong relasyon mo inspeksyon. Unsa may pasabot nimo sir? Sa kunay bot, ipasabot ni mo sir. Kung tinuod mo mag-asawa, pakita ko nung kung kinatamis ka doon pagkahalo, kinaw. Tama na. Ay, isa dagay kay bular ka naman me. Ah, kung dili ka, kini akong kinan, kise. Kiss darling. Yes sir. Manam mi kiss. Ikaw na po kay kiss na imong iro nga kinain. Kana si Mudo? Ay, dili lang sa, sulod na mo kay gabording na. Ulay mo, sige sir. Aw, nan hala sige. Sunod na po sir. Dalay. Sek, pagkatigwe, pagkaluod itong mga managpiayon. Isa no, uwa ko masay kay mga tauhan ng gapadulong. Ang mga rapper man gila, maila. Sir, may ngapon sir. Isa dong no, kamo tong sa rapper nga Jibinde o Agorodel, kamo to no? Ano yung gingan lan? Sakto gyud sir. Wa jud ka masayo. Itong kanta ko nimo nga diha ko nadali sa cute nimong gite. Karon mo ron? Sino sir? Siyempre mo sir. Anong sir oh? Dili ba? Sino? Diya ko nadali sa inyong ngisi. Ngisi to sir. Oo, ngisi to sir. Pasaylo ako sir. Nausog na ko mong kanta. Ngisi matuto. Oh, mao to siya sir. So total followers man kada mo sir. Palahuson rami mo sir. Ay dili, dong ayaw mo pagidana. Mas celebrity mo o mas celebrant, kung agi gyapon mong inspeksyon. Seryoso ba ko sa kong trabaho? Aw, mao man gani na sir. Asa may una ni sir? Ay, ibutang na yung bag dire, tanan yung mga gamit, kaya pasimutan na sa kong kinain, kagiron nga nay. Sige sir. Isa no, hiningon naman na anak kong irog. Lahig yun abrihan ako ha? Teka sir. Dili ka kan ang among balon ana. Oo, unsa man? Di kami sa minimo? Gato kagwan ikaw na kong kinain pagikan? Unsa man? Kami kay tawo? Aw, sige sir. Matay bade. Ako yung kabalakan magbade o kanon atong balon. Pas mo juta ni sa barko. Ako nakabalakan bade kay ka ng mga ero nila dire. Gi-training na, disiplinado na. Okay na to. Okay ra di ay. Wala day gipalusot ni mga bawal hanin like shabu, wala day ni. Bati kalusot rin sila ro.
Sir, okay na sir? Pwede na yung sulod? Oo, okay na. Pwede na yung kaon eh. Sulod na mo, okay na. Gi. Ay, salamat. Sir, imong ipakaon na mong balon, sir? Sana naman lang may bili na sir. Ay, sir, inspection rin guni ako. Sir, wala ko labot kung sa buhat akong kinain diha, sir. Kailangan mo ng trabaho. Matay, pasensya doon kayo. Matay na sir. Balon dyan mo na inigbiyahe. Ilisi nag-barbecue ato. Oh, wa man siguro kakakita na ako nga ako hingkaw na ng balo ninyo. Patay mo na Sir, tigil sana. Ug nakita kag kire, di lari okay muli ko sa mo kay gabi na. Uni. Project karo na ito lang. Hari na mo iro. Barbecue ato. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ta. Shoutout kay Bisaya Onliner, shoutout kay Ren, shoutout kay Reginel, shoutout kay Rena Candol, shoutout kay Bache Makabingil, shoutout kay Nectarius Castillo, shoutout kay Angel Salazar de la Cruz, shoutout kay Johnny Mar Ribuyas. Shoutout ni Busy Tandem, shoutout ni Nectarius Castillo, Leo Age TV, Kuya Puloy, shoutout ni Mary Joy Morsila, shoutout ni Cecil Vlog, shoutout ni Richard, shoutout JMA7. Dawar to guys, shoutout to nila Simon Diaga, Ojite, sila Juben, sila Vince, si Kuan, si Alje. So kung ginsa tong ganaan magpa-shoutout, comment lang sa bagong upload namong video dire sa comment section. Og ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ug hit sa notification bell para ma-update mo sa bago namong upload nga video. So maro to tanan guys. #mamarang Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.